Kini ang Atraka Balita 943. Diya sa may lungsod sa Bindoy. Bisan wala nas katungdanan sa posisyon sa lungsod sa Bindoy si kanhi mayor o karon board member sa unang distrito, board member Balin Titinyap. Tungod sa nitabong pagtaas sa aktibong kaso COVID-19, adunay sunod-sunod ang namatay sa COVID. Ini ikaguol o ikabalaka ni kanhi alkalde sa mao nga lungsod. Usas gikaguol ni board member Balin Titinyap nga ubay-ubay ang nakala sa kaso sa COVID-19 ilabi na sa barangay Dalundan, Bindoy. Sumala pa ni board member Yap sa niaging simana, dulan 90 kaktibong kaso COVID-19 kapin o kulang o adunay 14 kabok ang namatay sa barangay na Dalundan. Makagul kay sa Bindoy kaya naabot kami dito last week og 84 kabok positive. And there were 14 of deaths comes from barangay Dalundan. Unya nana sa neighborhood dagay kay skadlaw tuloy patay. So muna yun ako, something must be wrong. Mga tao po until karon reluctant pagyapon mapabakuna ning uban. So sa ako nang giingon sa sinugdanan pa sa January po tato ka massive na yung information drive. Kaya o karon na ta magsigig pangampanya kapinan pa nagbuga sa uban sa kaya pagpamulitika ay wala na ilami na mga tao ang nasulod dili naman mao lisod na ba usbo na yung unas tao basta kay mahugawan na so munang kailangan ako effort ni to counter misinformation, to counter this misinformation kay sayo po ko nang naabot ito sa ubang katawhan ang kahadlok may gauna ibis ang protection sa panglawas. Kini ang Atraka Balita 943. Siya board member Balin Titinyap sa unang distrito lalawigan sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.